Kinsa mo mga single ya katong walay mga kadate ugma karon na ako'y hatag sa inyo ang mga tips para na mo'y kadate ugma buntag sa'yo dapat sa'yo gyud mo mumata kay ngano kaning mga gamit nga na siya yung kwarto o na siya yung boarding house labhin niyo sa'yo para humot kayong habol ug unlan yung punda labhan na ninyo pag init saktong init gyud ugma halay ninyo o humaghalay ninyo anang mga gipanglabhan ninyo diha ugma uga na patong ganig alas 6 pagporma na mo kay tama-tama ka na inyong mga gipanglabhan diha katong gipanglabhan ninyo sa kadlawon sigurado nga uga na gyud na ang pinakadabis nako nga tambag ana pagpatong og alas 6 sulod na mo sa inyong kwarto unya katong nilabhan ninyo nga punda og habol gamita na to nya katugmog sayo katugmog sayo ano mo pagdahom nga namoy kadit kay wa gyud tay kadit ugma magpuyo ta matug tag sayo dapat alas 6 tulog na ta di na ta mag-scroll sa Facebook para di na ta masakitan.